Kay nag-away man mo ng pungkol nga lapis. Adto mo sa principal's office. Karon dayon. Nagduon ka, exam na ba ugma? Wala oy. Gihapon malimtan na ako, di masulod sa akong utok. Good morning, class. Good morning, Teacher Rachel. Take seat. Thank you, Ma'am. Okay, mag-review ta karon kay exam na ugma. Ma'am, unsa ating examon ugma, ma'am? Ay unsa pa katong favorite ninyo nga subject? Ma'am, kabalo ko. Recess. Unsay recess? Mat, uy! Ay, matulog. Kung mag-exam ta, unsa kay dad-on? Ma'am, snack, ma'am. Unsa pay laing dad-on? Ma'am, pwede magdalag ko, digo? Pwede ramang kad basta dili musakpan. Unsay pwede? Dili man na pwede, uy. Bawal man magdalag pudigo. Ang inyong dad-on, lapis. Anong lapis may dalon, ma'am? Ballpen day, ma'am. Maong lapis inyong dad-on, kung masipyat mong sulat, di mahugaw yung test paper. Pananglitan. Ngalan sa crush ninyo ang inyong nasulat. Pwede ra mausab. Okay, kay mana naman tag-review, pwede na tamang uli. Goodbye, class. Hi, Teacher Rachel. The next day. Okay, ready na inyong lapis kay mag-exam na ta. Temsa, kinsa may absent karon? Nganong kulang man mo? Ma'am, si Dini ug si Mitmi, ma'am. Ha? Nganong absent man sila? Kay nangupa og bagol, ma'am. Hala, pila din kilo sa uling karon. Barato ra mangguro kayo. Hala, sige, mag-exam na ta. Kuhanan yung lapis. Hala, wa ko'y lapis. Wa nalimot kog dala. Saan man ako ni Ron? Ma'am, pwede ra ballpen gamiton, ma'am? Dili. Saan man ni Ron ay? Mahulam na lang ko, be. Ma'am, na kay lapis? Wala, nasara ka ba akong lapis? Ay, mao ba? Kaan na kay lapis. Pahulma ko, be. Pero di ko magpahula, boy. Sige na ba, pahulma ko. Ang pingan lagi na ako. Gani manggod, lisod manggod kay paulaman kay gikan manigod sa Amerika. Sige na, pahulma ko. Di lagi na ako nawalaon. Ang pingan lagi na ako na. Bantay ka? Oh! Salamat, ha? Kaihiyon, mangkoy. Mangihi sa ko, be. Excuse me, ma'am. Mangihi ko, ma'am. Okay. Pagdali ha, ay hapit sa kantin. Okay, ma'am. Five minutes later. Ay, umana dyan ko pangihi. Hala, nawala lang ikong lapis, dire. Ikuha ni mo? Ay patawag pa sa akin diha. Unsa man ang lapis dulaan ni mo? Ako man na, ambi na. Ay pataka diha. Nay pangalan mo diha, nay pangalan mo diha. Ako man ang hinulman o, kay mo po, ambi na. Ayaw, ako man eh. Ako man eh. Naunsa man mo dira? Ma'am, iyaki ko ang lapis na akong gihulman. Tinuod na irit? Ma'am, ako man ang lapis, ma'am. Iyang giangkon. Ako man na. Dili lagi. Sige, kay nag-away man mo ng pungkol nga lapis. Adto mo sa principal's office. Karon dayon. Oh, anong naman mo dire? Gipaan ni ma'am. Anong gipani man mo dire?
Kay nakasala me. Unsa man inyong sala? Kay nag-ilog mi sa lapis. Akong lapis man, nangiya ako, gikuha niya. Unsay imong lapis? Nga ako ang iyong lapis. Ako man na! Ako ang mali. Time sa! Dahil Zaira, murag dili man imong lapis. Nga na nakaingon man ka, ma'am. Murag mao, ang guro ning lapis ni mo. What? Hala, mao dyan ning lapis. Nawa, dili lagi ni imuha. Sorry, Ret. Langangkon ko. Sorry, Ret. Hinulman daw gud niyang lapisa, god. Ingon pa siya na, igikan daw ni sa Amerika. Oh, magpinasailuay na lang munduha. Sorry, Ret. Wala ko ning tuon ni mo ganina. Okay ra. Di pa sa ilurata ka. Thank you. Ana, Unsa man? iuli na na akong lapis. Maayo kay mo panggiuli. What? Siyempre, basta dili ato iuli jud na ato na. Check. Ma'am, sa atong exam mo Go. Go. Ipanhi minimum. Go. Kay nakasala. Go. Kaya na ka sa Go. Kay nakasala. Go. Kay nakasala me. Go. Akong lapis, ma'am. Nangihirap ko. Kaya ang ikuha. Go. Ako man na! Ako mali.